maraming salamat. Usa sa mga benepisyaryo si Melchor Kilayko kay pinaagi sa knee prosthesis nga iyang nadawat dili na siya magsalig sa wheelchair. Putol sab ang duha ka batii sa bata nga si Phil Rose Saligumba. Makabarog na siya og tarong human mataod ang duha ka prosthesis. Ang kalipay ni Phil Rose og Maria Fe Socias giagi nila og sayaw human sila makatindog. Salamat ako kay Dato Pax, ay Gobernador Dato Pax, alin mo na Dato, sa pagbigay na sa akin ng pako na makalakad ako. Maraming salamat. Ang prosthesis distribution gihimo sa Provincial Capitol Building kagahapon sa hapon, Pebrero 5, nga gipangunahan ni Governor Dato Pax Ali Manguda Dato. Proyekto sa gobyerno ang pagtubag sa mga gikinahanglan sa mga miyembro sa PWD, hilabi na sa paghatag og prosthesis. Because I want everyone to be part of this program, not just for today, but for the next succeeding years, for the next times to come. Everyone can be a part of this program. At maging parte tayo, magtulungan tayo, this will change the lives of our people. 75 ka mga benepisyaryo ang nakadawat og gasa nga artificial nga tiil og kamot gikan sa gobyerno. Mato di Governor Manguda Dato, andam nga mohatag og prosthesis ang gobyerno sa Sultan Kudarat bisan pa og tagalaing lugar. Kinahanglan lang nga magpalista. Partner sa PLGU sa distribution ang Artleg PH ug AL Buena Vista Enterprises Incorporated.